posible na mara og nga rin baligya. Oh. Gawas og wagi baligya mo nga mosamot kita ka inote ni Roy. Mo bitaw na sige kog panawagan nga kay pananglitan diri sa Tanay ang mayor namo diri sa Tanay atong Lunes nag-anunsyo na nag-awag na sa mga katawhan atol sa usa ka monthly program nga magdaginot na ta o gasolina kay walay biyahe sige gagubat tong mga tao dito sa tungang silangan. Mao lagi na Roy niya. Ang supply na ara ang problema ang pagbiyahe. Okay, ang may mga pipila ka mga kaning mga barko Roy nga wala kalawig. Kinari gasolina. Na Lanap. Pero di kalawig gumikan ko sa sabok sa mga syudad o sa mga kaninga nasod. sa akong monitoring diri sa DYST International Monitoring Room, dagang barko nga nakapundod dito sa Persian Gulf. Naa dito, unya dili kagawas diri sa Arabian Sea kay moagi man sila sa Strait of Hormuz. Doon 500 ka mga tanker ang naa diha sa karing mapapre ubos. Tong ganina. Ubos ba? Wala. Daghan ni nga batuha Roy nga naitandi tao. Kaya diri sa Arabian Gulf, paingon diri sa may huwagan ng Strait of Hormuz, doon ay mga dulan 500 ka mga tanker. Unya ubang mga nasod nga doon na sila yung mga kompanya sa lana nga gumalawas, ilang iskurtan o ilapod nga barko di gira. Karon makagawas kay doon naman goy mga mines nga giplant ang Iran. Unya ang atong Secretary of National Defense Gibo Teodoro miangkon nga ang Pilipinas way kapabilidad nga mo pa-escort og mga tanker nga mobiyahe diri sa Pilipinas. Mauna na nga kanuna rin dipinsa walay nabuhat. Isuga na to nya wala tay kapabilidad. Basta nabuhat na. Wala kita igo ra taning nanagang og igo ra mura ko to gibunalan ani sigretan kasagang wala tay suko. Lagi na sige na tangga ko ang sige na tangga counter sa kuan ko kaning dipinsa. Dipinsa ra ta wala tay counter. Counter. So dapat kung doon na tayo counter kay murag manggunig dola ba kinahanglan dili ka masigig defense kinahanglan kay offense. Unsa man offense mananglitan. Karon kay nagmahal man ning crudo di man ta kaagi didto ngita taglaing source kumpra mo didto na as Russia na as Malaysia na as Vietnam na ay mga kana mga nasod wala man gapiyait. Daghang mga kuan ning nasod nga daghang lana at sa mga angkat dito. Mo lagi na nga sige tag sagang watay counter ini Roy. Ay ikaw doon man yung kagas alegria kumusta man barato diya gasolina dito kay doon na may oil field dito sa Montpelier. O naa diri ang kuan ay ang sa alegria Roy. Wal mo giwak nawala na ni. Nawala ning alegria. Ang kuan ang Palawan ang binga naman Palampaya wa japo hinungdan wa tay balitana asa dagan ang halin ana o kita kay bulog naabay uskadako nga nadawat ang Pilipinas ana sigratang mo ginaroy nga daghang tanglana diri nya wa mo di butang sama sila ay nga nasudpon. Ang gwapo ana ang gwapo na mga taglana dito secure. Manglumpat. Pagkira ba rin lang ito nagkalap na balita ka ng buntaga at lipat o pasalamatan ang amahan sumagawa si Ernesto Villatores sa Nagbayan sa Tanhay ng mga UAC Bidya na yung buntaga sa Nagagag Market ang New East Agriculture Play Complito para sa Kipan ng Hatang International Highway Magaliani Street Tunod University ng Tigod Malakaling Mamlayla o Sir Ernesto Villaflores. Alang na lang sa balitang turdo sa DYST 100.9 na 100 video kini ang inyong tiktodo na nukantahin sa lalawigan sa Subo East Patamorikin si Papa Alan Rosite reporting. Okay, salamat Papa Alan Rosite sa imuhang report. Ang maong report dito sa kini sa D3 Bio. Ang D3 Bio mapalit kini sa Amara Herbal Products o sa nakatigang parmasya sa inyong mga lugar. Punta ni Dr. Ramil Oy. Dugang report, police report. Laing mga sigarilyo nga gi-smuggle. Sikop dito sa Lungsod Basay.
Reporting live from Santa Bayabas, Isti Patrol numero 8, Jen Gonzales. Jen, please open. Yes, Jen, bunal! Yes, daghang salamat ug may buntag sa atong akuman Mr. Banyas Busiron Lipinyes ning adlaw nga Miyerkules pitsa 18 ning bulan sa Marso teng 2026. Ato malabay nga balita karong buntaga, diin na lain nga mga kontrabando smuggle nga sigarilyo anang sakmit sa may sitio Lintum Barangay Nagbola lungsod sa Basay natong kabay nga adlaw ug base sa report nga dawat sa atong kapisan sa maong nga lungsod matud pa nga adunay naho nga gipakiskarga nga mga branded nga sigarilyo sa maong naasoy nga dapit og sa ilahang pag-verify sa maong taho. Abot nila sa maong lugar ang maong mga sa diyang pag-abot silang sa maong lugar ang mga tao ang dinaganay kini sa pagkakita sa ilahang presensya ug sa giinong pag-abot sa otoridad na nakasibat na ang maong sadakyan nga ingong nagtarga sa maong mga kontrabando nga sigarilyo di nasakmit ang 83 ka mga karton nga balol kini og 4.7 million ug lain pa nga nakuha sa maong lugar ang puti nga mga sigarilyo sulod sa karton nga kantidad kini og 4,469 ka pesos ug lain pa nga red pack branded nga cigarette nga nakatidad kini og 286,900 ka pesos ug ang maong mga kontrabando ang ana karon sa quarter sa tuang Port Special Operation Unit sa PNP Maritime Group alang sa tukma nga disposisyon ug mao ra kanatong hatod nga balita karong buntag among balita atong kanato sa pangatag iyang tagdumala natong sesyon Sir Nestor ug Ma'am Lila usa matong mga suki nga tig paminaw happy fiesta din sa may lungsod sa Basay karong adlaw. Kini tig balita nanukat sa Santa Bayabas. Jane Gonzales reporting. Okay, salamat Jane Gonzales sa imuhang report ang Fiesta de Aires Barangay Tugas di ito. Espiraso no? Fiesta ron sa Basay. Standby, numero 14, ato ra masulong sa ring mga police report. Mga police report. Interview man ni. Sige layo na lang mga sa mga police report. Suspect sa pagpamusil sa Chief Tanod dito sa Pamplona na dakpan, frustrated homicide, kaso ipasaka. Detalye, Isti Patrol numero 4, Avil Diaz, please come in. Yes, Avil Diaz, bunal! Yes, daghang salamat Kuya Roy o Kuya Ronly o maayong buntag sa atong mga suking tigpaminaw sa balitang tudo-tudo. Naaresto na ang usa ka suspect nga giakusahan sa kasong frustrated homicide human sa pagpamusil sa usa ka barangay tanod diha sa lungsod sa Pamplona, Negros Oriental. Base sa report, naitabo ang insidente sa mga alas 12:30 sa kadlawon ni adtong Marso 16 tuig 2026. Si Rufino Sarte ang mao chief tanod sa barangay Simburyo, nagbantay ato sa usa ka barangay disco nga kabahin sa selebrasyon sa pista sa Sitio Abog. Sa maong oras, si Sarte uban sa iyang kaubang mga tanod mitubag sa report bahin sa usa ka wala mailhing lalaki nga giingong armado og naidalang pusil. Ang suspect na ilhan sa ngalan nga Joel, 24 anyos, ulitawo og residente sa Bindoy, Negros Oriental nga nakita doon sa disco area gawa sa lugar malapit sa Galyera. Pag-abot sa mga tanod sa lugar, ang suspect na ninaogikan sa iyang motorsiklo. Sa wala madugay, nadungog ang usa ka buto sa pusil ug si Chief Tanod Charles na ang naigunini. Hinungdan nga nakaangkon siya og samad tungod sa bala sa iyang lawas. Human sa insidente, midagan ang suspect padulong sa wala mailhing direksyon. Samtang ang biktima gigali-gali itala sa labing duol nga ospital aron matambalan niini. Ipay gayon-dayon ang hot pursuit operation nga miresulta sa pagdakop sa suspect sa mga alas 3:50 sa hapon sa maong adlaw sa Sitio Bungayin, Barangay Mamburao, Pamplona, Negros Oriental. Human sa iyang pagkadakop, gipaybalo ang suspect sa iyang mga katungod ubos sa balaod ug gidala dayon sa istasyon sa kapulisan alang sa hustong booking ug dokumentasyon. Sa pagkakaroon padayon ng investigasyon sa maong insidente. Bakit itong matod na balita karong buntaga Break, sa Villa Flores. Kisado pa kaning suspect nga taga Bindoy. Ako sa nang kuhay na ko siya di ay. Tanga sa paniman ko sa lag Kuya Ray. Dari skuhay na po nung kay appeal. Di kay taga Bindoy man ning suspect. Di. Ayos Kuya na. Murag
Kana posible na nga doon na yung mga uyab diya ba? Kaya wa pa dito ya. Oh, kanang gugma na ba na yung boundary? Ha? Wala na yung boundary. Ulagan magana pa. Kanang pindoy kaduol ana magamotor. Motoran. Nya na uyab bayligod pista. Pista. Di na nya dadalag armas. Oh. Nya na matingdan nga doon ay armas di giadtog tanod. Iya mang ipusil. Ya, talo ang armas. Ay Patuta. patutarang na. So, dili na imposible kay pasig na uyab ba. Sinahasuroy. Nasilo-silo. Tayo gisita. Hala tayo armas di puigo. Bang. Magani batutar gani amo. So, mana siya? Taga Bindoy. So, nadak pa na. Yes, kuya. So, mag-anda man na ang pulis og kaso. Ang pangutana ni kumusta na pusilan? Mao pa ni ang wala ato makuha update kuya Roy sa Doon na karon. yun ay update. Pati na mo i-assign mo na imo sila tutukan ha, tutukan na dai. Wa, hindi yun mo kipat. Gikan sa pagkuan, sa gikan sa pagpahita mo, paingon sa paglako, paingon sa piriso o paingon sa kaso. Ano na? Kinahanglan niya, napailan na. Ipailan naman, ikan na pa, pre. Sundon yun, abot yung sa lumagit niya kasi file. Oo, nakagawas na ang kuan. Ganun yung nakagawas na Ang suspect. Nakagawas na sa Ospital. ospital ang biktima. Sundon yun. Oo. O, kung sa gisakyan niya nga sa pasyente, yan yung sundon. Ayaw na itong nabalik na duty. Oo, sundon yun. Balik operation na po, baylihan ang alam. Tagbalaw kag sunod. Ina na, kasi yung sila diyo, kalamitan ito ba na ikuhan ka na i-active pa? Sige. Gamay buntag di ay man paminaw ni Konsyal Aileen Galarani ng Lani Lara og ni Ivy Sabanal og diya sa kandang ti Azagra sa Umosog Teen Health Family sa akong former student nga si Noe Umoso may pagpaminaw. Alang na lang sa programang Balitang Todo-Todo sa 103.9 One Heart Radio, ini ang inyong Steve Patroller numero 4, Avila Diaz reporting. Okay, salamat Avil Diaz sa imong report. Listen learn na sa ato ang mga barangay pulis o kani tawag nga to barangay tanod. Kabalo mo nga otorisado mo nga musita mo buyag ang mga armado. Pero in behalf nga armado lang, ikaw tanod lang ka, panawag sa inyong deputy diya sa iyong barangay nga pulis. Pulis at police officer, ni mismo sa inyong lokal. Mura na pre. Mura na ikatambag. Uwa pa yung kapasidad ng kapitan. Mura ganyan katambag ninyo. Kuha yun mo o pulis. Ayaw o papasikat dito. Huwag ka na yung papasikat ng tanong. Yan ang trabaho. Pero ang risiko ba? Ang risiko na ito. Isa pa yung patak pa ni kay hindi kapin. Inalang kapitan. Armado ka ikaw watuta. Wadyo kay ba? Wadyo kay na wadyo kay kanan ana. Bisan pala dia upit ka na dia matutay. Paigo oro ka. Pala is ka to mangkuan. Tingga man so patingga tana na. Awag lang yun kuan kining lessons learned no sa mga tanod basta mga operation gani ditagko okay armas man armas ito. Tawag yun mo pulis. Kaing report. Oh, dito na po sa Mabinay, doon na po gidunggat, doon na po na yung pista. Dito sa Barangay Bagtik, Mabinay, doon na lalaki gidunggat. Atol sa fiestas, Barangay Bagtik, Luzon, Mabinay. Nahilandig sa balay Tambalanan. Samtang adunay top 1 most wanted person sa probinsya, gitakot dito sa lungsod sa San Jose. Tutlo na to ang detalye sa maong report binagi sa atong news correspondent Kael Akhay. Kay Hutag, tira! Parin ako na dayal. Atong balikan si Kael Akhay. Kael? Kay Buntag! Panahon sa Quaresma, ginadapit kita sa Sa balikan ang report. Kaya may Buntag! unang atong pagtuo.
Nah, kaya nagbuntag! Oh. Tira! Arestado sa kapulisan ng number 1 most wanted person provincial level at uso sa kaoperasyon sa Negros Oriental Police Provincial Office pinaagi sa San Jose Municipal Police Station sa lungsod sa San Jose, Negros Oriental. Ang pagdakop na hitabo alas 9:41 sa gabi ni atong Marso 16 sa Purok Sampaguita, Barangay Tapon Norte, di Malampuso na dakpan ang 36 anyos nga lalaki nag-ilang top 1 most wanted sa probinsya. Gipahigay ng operasyon ubos sa Upland Tracker pinaagi sa warrant of arrest nag-i-issue sa Regional Trial Court Branch 17 Family Court sa Tanay City ni atong Marso 12. Ang suspect nag-atubang upat na kaso sa acts of lasciviousness ubos sa Republic Act 7610 nag-iamendar sa Republic Act 11648 na dunay piyansa na nagkantinan og 180,000 pesos matag usa. Dugang pa, giatubang usab niini ang usa ka kaso sa qualified rape of a minor nga walay katakdang piyansa. Sa pagkakaroon, anana sa kustodiya sa San Jose Municipal Police Station ang suspect alang sa hustong dokumentasyon o pagproseso sa wala pa kinibalhin sa angay detention facility. Dugang balita partikularmente sa lungsod sa Mabinay, nasabda ng usa ka lalaki humangingong gilunggab at uso sa ka-fiesta activity sa barangay Bagtik sa Mabinay, Negros Oriental sa iyo sa buntag ni adtong Marso 17. Base sa inisyong investigasyon sa Mabinay Municipal Police Station, ang biktima nga residente sa sitio Mantango, Barangay Bagtik, may tambong sa disco naghimo sa covered court sa barangay ni adtong gabi sa Marso 16 isip kabahin sa pagpanghandam sa umaabot nga fiesta karong Marso 19. Nakita pa kini nga naglakaw-lakaw gawa sa dancing area samtang nagpadayon ang kalihukan. Sa mga alas 4 sa kadlaw na matigdan sa mga residente ang biktima na naghingta dapit sa dalan doon sa covered court o ilang ginahuna nga kini nagpahulay lamang. Nadiskubrihan nga adunay sa madinugaban sa tuo nga bahay sa lawas ang biktima. Hinungdan nga gitawag dayon ang rescue personnel. Ang mga responders sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office may urang miresponde o mipahibalo sa Mabinay Municipal Police Station. Misero dahil ng mga polis nga gipanguluhan sa duty investigator aron veripikahura report o magsugod sa ilang investigasyon. Ang biktima dala gidala sa Negros Oriental Provincial Hospital sa dakbayan sa Dumaguete alang sa dugang nga medikasyon o pag-atiman. Pagdayon ko ng follow-up investigation sa kapulisan aron mailhan ug madakpan ng suspect nga responsable sa maong insidente. Ug mao kadtong nakalat na nga balita sa lungsod sa Mabinay. Kini nga balita hatod kanato sa D3 Bio Herbal Capsule, the antiviral and antibacterial specialist. Maayong pagpaminausab ni former Tanhay City Councilor Tikboy Salma ni Mami Lucy Mamloro, kay Shorter ug Sir John Ray, ug ni former Tanhay City Vice Mayor Dongil Salma. Alang sa programang balitang totoo sa DYST 103.9 FM 1 Heart Radio, kini sa Asti Patroller, numero 18 ka El Akhay, maayong buntag kana kung tanan. Okay, salamat kay Lakay sa imuha nga report. Ang maong report usab kini sa Dragon Fruit Herbal Capsule ug ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Extract na usab ang Alkasi nga mapalit sa butika ug parmasya sa inyong lugar. May buntag di ni Miss Janet Miraflor nga ngutana din sila ko kumusta mo dia napapoy pang kape. So far so good, nagpaabot sa inyong kape. Kaya wala ko kainom kape, pre. Sige ko. Yung paaboton si Mama Miraflor. Janet Miraflor sa iyahang libreng kape. Karong buntag. Buntag ni Manabang o ni Miss Catherine Villaflor. Pagkaliwato ni Gala, interview ni FO2 Leo Maputi sa Tanay City Bureau of Fire and Protection. Pinagi sa toong kauban, Isti Patrol numero 14, Gina Garcia Capa. Gina, please come in. Situational report. Yes, Ate Gina, Bulal. Ate Gina. Ano?
Naman. Hello. Balitang tudo-tudo. Yes, sir, Roy. Yes, go ahead. Yes, sir, Roy. May buntag. Ug sa tanan na mga suking nga mga ating paminawan nga din sa nagsunod na nagasunod sa tuwang programa sa kahanginan. Yes, so karon ko Roy sa tuwang opisina. Diri sa Bureau of Fire and Protection diri sa BSC Tanay atong nadiyan karon ang ato ang guwapito kutan nga si FO2 Leo Maputi para sa update nato ka Kuya Roy nga gipahigayon karong bulan na Fire Prevention Month ng bulan sa Marso. Sir, live kita karon sa Balitang Tudo-Tudo sa TYSC 103.9 FM 1 Heart Radio. Swear kita si Kuya Roy Ibanez sa Pika sa Linya. Good morning. Sir, maayong buntag yan, no? Kuya Roy, Ibanez, maayong buntag, ug sa hindi paminaw sa TYSK Tanay. So, ako dahil si Fire Officer Tulay yung Maputi, imo ang makasturya karon sa Tanay City Fire Station. So, sa may latest na to, sir, sa mga activities nga gipahigayon pasiglinot ini Fire Prevention Month. Ang bulan sa Marso, ginaobserbar na ang Fire Prevention Month, no? So, ang bulan sa Marso, medyo ubay-ubay gid ang mga activities diri sa ato ang istasyon. Medyo ubay-ubay ang ato ang mga activities, no? Para ma-prevent nato ang mga kaso sa sunog. So, itong Marso 1, nagpaigayon ni Chief of Ceremony, nagmotorsin ni diri sa siyudad sa Tanhay para timaan ni siya nga nagsugod ng ato ang pag-observe sa Fire Prevention Month. So, naapod ni mga activities, pareho atong open house wherein nag-focus ni sa ato ang mga estudyante. So, mag-invite ni og mga eskwelahan, kaya lagi ang mga bata, di ba kanina na sila ato ang paglaom, sa ato ang diri sa ato ang lugar, no? So, ang kaning mga bata, maayo na mintra sayo-sayo pa, sila do'y matudluan din nato o unsaon pag-prevent, no? Kapag sa destructive nga kalayo, no? So, aduna kita yung mga fire drills sa mga eskwelahan, halos sa daadlaw, nagabisita ni eskwelahan o nagtandak o fire drills. And then we also have rooftop clean up. O napaigayon ni o amo ang pagpanglimpyo sa ato ang katagatan. And also, nag-conduct ni o roadshow itong sa hapon, no? So, nag-conduct ni o roadshow sa Tanay Plaza, Tanay Central School, Plaza Central School. Among gipa-experience ang mga kabatanunan, ang atong mga estudyante, unsay trabaho sa mga bumbero. Lingaw kayo ang activity, and dagang mga bata ang gana nga mahimo nga mga bumbero niya kay tungod sa unsa di trabaho nga ginahimo sa mga bumbero, di showcase namo dito. So, and also karong Marso 21, magpaigayon ni o Barangay Fire Olympics diri sa Dakbayan sa Tanay. So, naatay mga barangays nga gipang-imbitar, mauni ang mga barangay sa Isidro, Barangay San Jose, Barangay 4, Barangay 1, ug Barangay Santa Cruz, Geo. So, kani silang nga mga barangay, amo na ni silang gipang-train ang ilang mga barangay tanod, ilang mga BHW, amo na ni silang bihimo nga mga fire auxiliaries. So, in case of mga may tabong sunog sa ilang barangay, ready na ni sila nga mo responde since natay na ninamo sila. So, karong Sabado po magpaigayon ni og Barangay Fire Olympics, amo ni silang i-competition
So, naami mga giandam nga mga skills and challenges na ma-showcase ko ang ilahong nakatunan po during our training. And then, kung kinsay makadaog, na atay gamay nga pahalipay po na iyatag. And then hopefully, makuha na din namo tanan no, malukok na namo tanang barangay aron kuan po kanang ubay-ubay nga barangay na gid ang ready and paana kanang makaresponde na gid sa ilahong mga barangay in case og naay tunog. So sa gamay pa ang tunog na sila makaresponde, and then di na gid ingon nga kuan kabalo na gid sila ba ang mga katawan, di-empower na mo ang mga mga katawan sa barangay nga sila mismo dapat kabalo mo responde o gamay pa ang tunog. So padayon ang amo ang pag-inspeksyon sa mga establishment, fire prevention, amo gani silang di kuano di istrikto di kuan ginamo ang amo ang kuan karon inspection. Kaya diri man gid magsugot ang tanan. So sa pagkuan pa lang daan, sa pag-inspect pa lang namo daan sa mga establishments, business establishments, sa mga balay, diya amo na gina siyang di-inspekto haron naagi tay dihimo nga kuan pod nga dili na gid malikayan na gid nato ang tunog. So padayon ang amo ang ginahimo nga efforts diri sa Tanay City Fire Station nga ma-prevent gid ang kuano ang kalayo no. So since amo gani siyang gipaningkamutan, amo gi-empower ang mga katawan, amo ginatudluan unsaon pa i-educate na mo ang mga estudyante, ang ubang katawan through our program po na kuan para ram po nila tanan, and then magpabangan na ilang gid sa kay ang sunog dili gyud na may dalan anytime anywhere may tabo gyud na. So bintaha nga kita mismo kabalot kita mo paano kabalota mo unsay buhaton. So mao lang gyud ang mga update nato karong bulana sa ato ang pag-observe sa Fire Prevention Month. Kuya Ibanez, Roy Ibanez. Salamat kayo, sir. Sige. Salamat po. Thank you kayo. Yes, Ate Gina. Yes, pero Motor Teacher Leo Maputi ang ato ang ikay na di karon oras sa pero dili sa ato ang DSC office hindak bayana sa High School Roy. O niya mayang pagpaminaw ya dili sa mga rating SO2 Bani Alintosado o si SO2 o John Sibut o si Renate Tapi. Sa dili ka matapos sa kong report karon mayong pagpaminaw na ito sa CECG Day na Bulaw diya sa may barangay Tugas sa mga day sa Regis Manlan Bulaw hindi dahil linaw ni manong kutso nga Manlan diya sa may barangay Tugas o mga marina ihid sa may marine net beauty salon na Real Street batbayan sa Tanay nga naminaw usab sa ang beauty salon nga marine net ang street di pa niya ni Maria na Titi Aguilar o usap nga ito kamang sa bunda diya sa may Magaling Street batbayan sa Tanay. Kinakabalita karon hatod kin kanino di ka sa si Adredes ang isinisa ka natin ng kabataan diya sa may Mercado Publico sa may Magaling Street batbayan sa Tanay. Ang isinisa po ang si Adredes di pa na diya sinigidumala ni Manglaylang Internet o Villa Torres o sa kanyang dilat doon na kamo sa isinisa po sa si Adredes anak ni Manatangge sa may Mercado Publico o sa may Magaling Street batbayan sa Tanay. Kita diri na lukas sa may DSC office at ang mga ni SO2 yung maputi o sa ito diri sa kaubanan ang staff sa DSC office Tanay alang sa balitang tuloy-tuloy sa BYSC 103.5 FM kini ang media ng mga ISP Patroles na nilatakot ginagawa sa Papa Report. Situational report.
Alas 7:54 na sa Kabuntagon. Tandayo niya sa ato ang headline. Sa mga birthday. Kunsyal, Konsyal. Tunax. Relax. Oy, Konsyal, happy birthday ni mo Konsyal. Gikan sa One Heart Radio. Happy birthday ni Barangay Kagawad Anthony Tunax Hirson diya sa may Barangay Poblacion City nga nagsaulog karong adlaw sa iyahang adlaw nga tawhan. Dira ko Tunax muta nagpila imong edad kay kining magulang niya ta. So, happy birthday Tunax. O ginaot nga ang labang magagagaw magatag pa nimo gataas nga kutay sa kinabuhi aron makaalagad sa mga taga Barangay City o sa imuhang pamilya. Happy birthday gikan namo diri sa DYST o sa Balitang Tudo-Tudo. O may buntag sa diay sa imuhang pamilya dia. May buntag po diay ni Kagawad Maning Lupi matud pa niya, good morning ninyong duwa sir. Gikang Barangay Kagawad Maning Lupi sa Barangay City. Once again, happy birthday ni Konsihala Tunax sa Hirson. Balitang Tudo-Tudo. Ang Generica Drugstore Tanhay 2 Branch at bang sa may Pure Gold Tanhay magpaigayon silang libreng konsulta karong Marso 21 tuig 2026 adlaw kining Sabado sa may alas 8 sa buntag hangtod alas 12 sa adto. Ang atong physician mao si Dr. Maria Corazon Cablao. Ang Generica Drugstore adunay gina-offer nga libreng blood pressure monitoring ug mga baratong blood sugar test, cholesterol test ug uric acid test kada adlaw. Adunay sa mga abot kay ang Generica Houseborne Activate ug Nutrawell products diin mas makasib ka abot og 85% sa imong tambal. Manuela Tapis naka-watch live. Maria Teresa Umatay, good morning po Sir Runli. Julie May, good morning Kuya Roy and Sir Runli pa. Shoutout watching live in Kamanhak, Dumaguete. Good morning Gigang Jumidis Dumaw. Si Imam Humatay naka-watch live from Manila. City minutos na igala human mo labay ang alas 7 sa Kabuntagon. At ang ato ang major news sa balitang Tudo-Tudo. Diri sa inyong kinam nga sibianan ang DYST 103.9 One Heart Radio. Standby. Balik mi mga igsoon. Human lamang nini. Balitang Tudo-Tudo. Hi, my name is Elijah. My name is Catherine. We're from Manoyan, and you're listening to One Heart Radio. Swerte ka! Kini ang DYST 103.9 FM sa Soundstream Broadcasting Corporation. Nagasibya, gikan diri sa second floor JFT Building, Sitio Pao, Magallanes Street, Barangay Nueve, Dakbayan sa Tanhay, Negros Oriental. DYST 103.9 FM. Basta One Heart Radio, swerte ta! Swerte ta! 58 minutos human sa alas 7 o karon aya na ang uluan sa mga balita. Dito sa Bayawan, gipahibalo nga way pagsaka sa plitian sa ilang mga putput, habal-habal ug pedicab ingon man jeep. Laing lokal nga balita tungod sa pagtaas sa suksok ng pagtaas sa presyo sa lana sa tibok Pilipinas, bibila ka mga gas station sa Negros Oriental. Paano karon ibisiran na sa grupo nilang Vice Governor Diaz ang mga nagpahibulos nga mga gasolinahan nga kanunay nagtaas kada adlaw. Psychosocial abuse may nagunang inungdan sa pagsupak sa katungod sa kababayenan matud pas G-Wave. Laing lokal nga balita, HPG may pegayon og
panagdigom tali sa mga car rentals tungod kining kaso sa gitawag og rape tangay sangla nga usog karon nga mudos sa lalawigan. Pagrasyon sa mga gasolina, dili pa anda matulpas DOE. Aing nasudnon nga balita, Representative Digamo nagduso sa bill nga muhatag og 2,500 fuel subsidy aron hatagan og mga ayuda ang mga isda sa buok nasod. Senado, aprobado na ang emergency power ni Presidente Marcos. Sa sport, naka-epsot ang Spurs sa Clippers. Katuang showbiz balita. Tugod to be true, giiri na sa Free TV sa Middle East. At ang iyang detalye, balik mo yung money ini. Tas pang imo blood sugar. Ato na may diabetes, mag DTX 500 ka. DTX 500. Ato na kini anti-diabetic property. Sama sa Charantin. Nagkapamupo sa glucose controls blood sugar. Polypeptide. Kaparehong epekto sa insulin. DTX 500. Highly recommended sa mga eksperto. Mabalik sa sa iyong lugar. D3 Bio. Ako si Belita Salon. Ako yung sa Barangay 18, Mabiton, Porotris. Kung nadaputil, akong mga lawas tanan, yung ako likod. Ngayon man, nakadung ko sa radyo nga ni Tribayo. So, ikaw na ako palit. So, pila ka adlaw. Tugtumar ko. Papato na ako gibate, pero pagkatagtaon, pagkaugman, tingalog mo nawala, mang sakit. So, nalipay kayo ko. Nakatambal ka na ako ang ni Tribayo. So, naayagod ko sa akong sakit. So, kanunay gud kong tumanan ni Tribayo. D3 Bio. Mabibili sa mga butika. Alcasi. Aniya na ang nasulayan o masaligan. Alcasi. Sa mga nag-antos o lain-laing palatian, sa mga gipangkapoy ug luya ang lawas, ubo, hilanat, may diferensya ang lagos, adunay asma ug anemia, tumar ug Alcasi. Alkaline with vitamin C. Makatabang sa kahimsok sa atong pamanit ug kabukugan. Maligayan ang atake sa kasing-kasing. Power immune system booster pa yun. Alcasi. Para always healthy. Mag-Alcasi. Alkaline with vitamin C. Alcasi. Mapalit sa tanang mga butika. Hinumdumi kanunay nga ako ng atong lawas dunay sakto nga vitamin C. Kinang alkaline nga vitamin C sama sa Alcasi. Garantisado kini luwas ka sa tanang mga balatian bisan pa sa gikahadlukan nga hulga sa pagkuyanap sa makamatay nga kagaw og balatian pangantay kagaw kini nga vitamin C. Alcasi alkaline based vitamin C tumar na mapalit sa mga butika o pharmacy sa Dumaguete o sa inyong mga lugar. Dirista na St. Teresa Pharmacy. Alcasi alkaline based vitamin C. Sa mga nangitaw gerbal nga barato ug epektibo, diha sa ato mga butika ug parmasya makita ang nabantog ug mas gipabarato nga Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Dili kamahayan, apan kasaligan sa kahimsog sa panglawas. May balatian ka man o wala, pwede kang makatubar. Ayaw gulantang ang imong lawas mubigay. Panalip di kanunay pa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Mapalit sa mga butik at parmasya sa inyong mga lugar. Palit kanunay sa mas gipabarato, subon ko palit kanunay sa mas gipabarato nga herbal capsule karon sa inyong mga butika walay lain. Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. Ang antay-bukol-bukol kini mohilis sa mga sis sa lawas. Kung may high blood ka na o diabetes, may sakit sa kasing-kasing. Mao kini ang pinakamayo nga herbal nga kapsula imnon kada adlaw. Ayaw paglangay, ato nas pinakadool nga butika sa inyong lugar. Dragon Fruit Plus, epektibo, barato, garantisado, palit na kamo. Dirista na St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Plus. Natambangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule 650 mg. Yes, oringog sa kumalang 74. Kabuhi, mahayag sa buwang dito. Unsa man tong imong sakit? Sa wa pa ka inom og Dragon Fruit?
dagang kay present ako dok. Di ko katulog. Di ko kasiya, di ko kabawas. Di ko pangi. Sadaya nakainom ka dragon fruit capsule o kape, manindot tagi di mo paminaw. Oh, salamat ko na yung produkto so dok. Dragon Fruit Plus. Natabangan sa kaepektibo sa Dragon Fruit Plus. Herbal Capsule. 650 mg. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay, ginseng, young barley, turmeric o luyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy cream. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin. Dragon fruit herbal coffee mix. Sa mga gibawalan o inom o kape, magkainom na yun mo. Paling lamias kape, oy! Dragon fruit herbal coffee mix yan. Dragon fruit herbal coffee mix with insulin. Mga penata! Ang Dragon fruit herbal coffee mix mabalik na sa tanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Ikatilaw ka na ba sa lamian, humot og herbal pagayon nga kafe? Ani ana gipaila-ila ang pinakabag-o nga herbal coffee, Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant. Sa dunay high blood, diabetes, arthritis, at taas og kolesterol, dili makatulog. Tilaw ina, disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Dragon Fruit Herbal Coffee adunay 12 ka mga herbal ingredients. Kini nga kape tambal ni Dragon Fruit Herbal Coffee mapalit sa mga butika ug pharmacy sa inyong mga lugar. Diri sa Tanhay, St. Teresa Pharmacy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin Plant, mga pinata. The very best in life is free. Kay lawas man ang atong adlaw-adlaw nga puhunan, usa ato kining ampingan. Kauban ang Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule alang sa ligon nga immune system. Di pwedeng magluya, di pwedeng pasagdan ang lain-lain nga balatian. Dragon Fruit Gold capsule magatabang sa mga gaanto sa diabetes, insomnia, hypertension, bukol-bukol sa kalawasan, ug uban pang balatian. Ang inadlaw nga pag-inom og Dragon Fruit Gold capsule magahatag kahupay sa stress ug anxiety, maayong pagtulog ug digestive function. Usa tambag ko nganong mag-antos man nga pwede rin gini mo ning suwaya Dragon Fruit Gold capsule para goodbye sa giantos mong magahasol. Dragon Fruit Gold 12-in-1 capsule available in all drugstores and pharmacies in Visayas and Mindanao. Ani ang pinakabago, pinaka-epektibo ang Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule. Ang batok sa stress o bagubag, makatabang mag-control sa blood sugar level o bad cholesterol. Makaayo sa atay, muamping sa itong kasing-kasing, makabawas sa timbang o mupayo sa nagkadayang sakit. Ang pag-inadlaw nga pag-inom sa Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule, makahatag og kahupay sa stress ug anxiety, especially sa maglisod og katulog. Busa, ngano makantos man nga pwede man nimo sulayan ang pinakabagong 100% nga epektibo, Dragon Fruit Gold 700mg 12-in-1 capsule para goodbye sa giantos mga balatian. Available sa tanang branches sa St. Teresa Pharmacy o sa tanang duol nga butika sa inyong lugar. Hanap mo ba hard sa performance? Hard sa gana? Hard sa sarap? Lakas to the max? Hardmax Extreme Coffee Mix. Makapagana, makapadasi. Hardmax. Maka-improve sa workout sa atong performance o sexual activity. Makapamaba sa high blood pressure o motabang sa pagkontrol sa atong blood sugar. Makapamaba sa mga hubag-hubag sa atong lawas, sa mga joint pain, labi na ang arthritis. Makapaboost sa atong sexual energy. Hardmax. Hardmax Extreme Coffee Mix with all kinds of ginseng. Mag-hard max extreme na. 8 minutos human sa alas 8. O karon anian ang detalye sa mga balita. Ang lokal nga kagamanan dito sa Dakbayan sa Bayawan ipaibalo sa publiko nga way pagsaka sa mga plitian sa ilang mga mode of transportasyon sama sa putput, habal-habal, pidikap ug jeep diya sulod sa Dakbayan sa Bayawan.
Base sa report, ang lokal nga gabanan sa nasampit nga syudad ang magpabilin sa kasamtangan nga plitihan. Diin gihangyo ang mga tigmaniyog sa sakinan pampubliko nga mosunod gayud niini ug ang mga pasahero nga magpabiling alerto ug magbantay sa mga opisyal nga pag-anunsyo. Dugang pa sa local government unit of Bayawang City nga dunay mga balita gikan sa nasyonal nga ang kagamhanan muhatag kini og subsidy pinansyal ayuda alang sa mga apektadong lisensyadong driver ug mga operators. Dugang pa sa impormasyon gikan sa City Hall sa Bayawan nga magulat lamang sa dugang impormasyon kalabot ining maong balita. Daing lokal nga balita tungod nining sub-sub nga pagtaas sa presyo sa lana, dagit na gasolina, diesel o kerosene. Diin ang matag litro karon sa Sakbayas Dumaguete, ikabat na gini ang 105.5 ang diesel samtang adunay 84 hangtod 86 matag litro ang gasolina samtang ang gitaw kinig unleaded naa sa 78 ngadto sa 81 matag litro. Nining taho gijag sa nakalabay nga sesyon sa Guniang Panlawigan Negros Oriental Vice Governor Fritz Diaz, and diin adunay mga kaso pila ka mga nakita na gitawag hoarding ang pagpanira sa mga gasoline station sa lalawigan sa Negros Oriental. Diin pipila ka nusod ang misirado ang ilahang mga gas station tungod na gitawag nila og hoarding. Sumala pa ni Vice Governor Diaz sa lugar ng balita sila kining imbestigahan usab nganong ngayon ani tungod sa pangutana nila sa nganong diferensya ang matag litro sa matag munisipalidad ug syudad ning lalawigan sa Negros Oriental at ni ato ang paghinabi ang Vice Governor Diaz. Wala sila. Kaya ganang kumangutana from the city of Dumaguete to the certain municipalities pila ka kilometer pila ang increase. Kay basic magpalitan dire yung paabot dito sa Shaton mo dire gipatan na to 80 paabot sa 70 pagabot sa Shaton 90 nga nang 20 pesos per kilometer unsay per kilometer computation. Mo to pangutanon sa DOE. Ug unsa man po pasumbong ang mga tawhan na diretso ka prehen. Pasarado na to diretso. Dalisod pa tayo, duot pa. Dagad na ba kong reports nga na yung mga gasoline station sa Negros Oriental ni sarado atong Bernes nga wapa gani kakuan unang sarado bisan na pa stock. So let's investigate this one. I will refer this matter to the NBI also. Kano sa tong last purchase nila nganong sarado sila ng adlaw. Mo kadto ang matikon nga Vice Gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental San Fritz Diaz. Ang psychosocial abuse may nagunang hinungdan sa pagasupak sa katungod sa kababayan o kabataan. Kini ang pamahayag sa Gender Watch Against Violence and Exploitation or GWAVE diri sa lalawigan sa Negros Oriental. Matud pa ni Cindy Oy sa GWAVE nga ilang nadawat ang ubay-ubay nga mga reklamo diin moabot kini og 246 ka mga kaso nga karon anaa sa nangayo kanila og legal assistance kaso gikan sa Nobyembre tuig 2024 hangtod sa Oktubre 2026 sa mao mga kaso matud pa ni Oy nga ang kadagkanan ni naglangbigit kini og physical, psychological, sexual ug economic abuse. Naglabaw sa mao mga kasupak o pagsupak sa katungod sa kababayan mao agayod ang ginatawag og psychosocial abuse sama sa extramarital affairs, pagpanghadlok ug pagpakaulaw ngadto sa mga asawa, emotional distress. Si Oy nagasugilon nga ubay-ubay ang mga kaso nga na sangat sa ilang buwatan lambigit sa maong klasig pangabuso. Daing kababusan ng balita, ipalig-on sa Highway Patrol Group sa Negros Oriental ang pagitibayayong sa mga negosyante sa car rental aron masumpo ang nagariyang krimen nga may kalibutan sa sakyanan. Ipahigayon sa Regional Highway Patrol Unit, Negros Island Region, dinagi sa Provincial Highway Patrol Team sa Negros Oriental ang usa ka stakeholder meeting uban sa mga negosyo sa nagnegosyo o car rental o ngadtong Marso kini kagahapon lawa dito sa may Convention Center sa Capitol Area sa Sakbayas, Dumaguete. Ipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Maria Dilia
Venezuela, acting chief sa NIR, isip kabahin sa ilang kampanya patok sa karnapin uban pang mga krimen na nagamit nga sakinan. Itamo usab sa kaliukan ang mga car rental operators kapulisan gikan sa Dakbayan Dumaguete o gipangulugan ni Police Captain Julius Rene Piña Florida o ang membro sa media nakita ang taga One Heart Radio na may lambing yun sa maong panagtigom. Dito usap ang sa tigom sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA sa Negros Oriental ug usap dito ang gitawag og anti-crime group sa PNP Norco. Diin na nakatag usap kini kalamuan lagi sa online scam o mga mulo sa gitawag og rental tangay sangla na diin giawagan sa mga sakyanan nga gilubos og kuha o giprinda sa laing tao. 15 minutos na man mula ba alas 8 o karon sa tuwang National News. Nice to go. Report. Sa Department of Energy Secretary Sharon Garin na mahayag nga kumpiyansa siya nga niining kasamtangan karon nga kakulangan sa fuel supply sa tibuok nasod lakip na ang Pilipinas dili pa kini resulta og pagpangrasyon og fuel diri sa ato ang nasod bisan pa kun ang mga oil firms ang nangita kini naglisod kini karong pangita og pag-supply diri sa ato ang nasod. Ang kagamanan sa sayupan nagalantaw nga ang kasamtangan karong nga inventory mo hangtod lamang kini bulan sa Abril ang stock sa gasolina diri sa Pilipinas apan ang ilang mga order para sa bulan sa Mayo ang kini karon padayon pang gihanay. Laing nasudnon nga balita. Nice to go. Report. Gisumite ni 3rd District Representative sa Negros Oriental na Congresswoman Janice Valiega Digamo ang House Bill number 8604 ang gitawag Benihan Pangbangka Act. Sumala pa sa maong panukala kini ang napasar sa mahimong balaod kung maghatag og 2,500 nga monthly fuel sa sistan alang sa mga mangingisda sa tibuok nasod. Kung niini matabangan ang sektor sa pangisdaan nga napektuhan sa panahon sa pagsaka sa presyo sa krudo. Diin maoy hinungdan nga daghan ilang panginabuhian ang nangingisda. Gipasabot usab sa nga kini kung dili mangingisda ang atong piece of dili lamang usab kini dili lamang ang ilang pamilya ang mapektuhan. Sumala pa sa post usab sa Facebook page ni Congresswoman Janice Valiega Digamo kung dili ang lagi usab ang supply sa pagkaon sa nasod ang presyo magkasaka kanunay sa mga presyo sa maliton na kanunay na musaka inining sa manahuna. Tukang pa ni Representative Digamo nga busay ingon nga importante nga suportahan ang maong panukalang noon aron maprotektahan ang mga mangingisda ug masiguro ang pagkaon sa matag nga pamilya. Nice to go. Report. Sa gahapong adlaw dito sa Senado, aprobado na sa third and final reading ang lagang maghatag og emergency power ngadto kang Presidente Bongbong Marcos aron iyang masuspenso or mapaubsan ang fuel excise tax sa liwalan ining konflikto or gubat dito sa tungang silangan. Atol sa maong sesyon kagapong adlaw 17 ka mga senador ang mibotar alang sa pagpalabang sa maong balawd non. So walay mi supak og wala say abstention. Ang Senado mipasar sa Senate Bill number 1982 o kining balaod nun nga nag-otorisar kang Presidente Bongbong Marcos sa pagsuspenso sa pagpakunhod sa excise tax on petroleum products ug nag-amendar kini sa Article 148 sa National Internal Revenue Code. Sports Balikan Limong na og 21 puntos og 13 ka rebound si Victor Wembanyama samtang minugang og 23 puntos si Stephen Castle aron panguluhan ang San Antonio Spurs sa makutas nga kadaugan batok sa host nga Los Angeles Clippers sa score nga 119 kontra 115 kagapon Martes Marso 17 dito sa National Basketball Association.
ang mao nga kadaugan na pahugtan sa sports ang ilang paggunit sa ikaduhang luna sa Western Conference dala ang 50 kadaog 18 nga pirdi nga kartada. Meron sa tuang showbiz balita katulad kini sa Hardmark Stream nga mapalis na bitigan para masya sa inyong lugar. Ito ang Showbiz Balita. Mikulit og bag-ong international milestone at ABS-CBN human kini ang teleserye nga Too Good to Be True. Mahimong unang Pinoy series nga gi-ere sa Free TV dito sa Middle East. Ingatahong gisugdan kini sa pag-ere dili pa lang dugay sa Dubai. Ang pagpasalita sa ere, kita yung usap nga panahon sa Ramadan nga usa ka labing dako nga team viewing season sa rehiyon. Pakita din sila sa English dub nga version nga dunay Arabic subtitles. Ano sa kini nga replay matag adlaw sa alas 10 sa buntag hangtod og alas 10. Mag-replay usab ni matag adlaw gikan sa alas 10 sa buntag o pagkahapon ano na sa ere nga replay sa alas 4 sa hapon. Mato nga showbiz Balita. Minutos na igala, human mo labay ang alas 8 sa buntag. Diri sa ito nga programa, balita nga tulo. Good morning ninyo, gikang Mars Cornelio Manolo. Nga naka-watch live. Nandun pa, good morning si Roy. Papirmyo ta, pre? Sige, pre. Papirmyo ta mga igala. Dial sa 0926 pero wala na kuhan 100 galon. Kay human naman tong sponsorship ni Sherwin Olis. Nakita pa ba yan o partner, no? Pwede rin po yung i-claim kay alanganin ka na sa oras, no? Simple yan pagbuntag, no? Pwede i-claim. Ganahan ko makatawagan yun kaya taga-barangay 6, barangay 3, barangay Gapon taga Nuvalias man to ning claim. Ayaw po nangagalagyo kay Malo ita? Pliti? Pliti. Pero og layhan jud mo nga mudaog niya. Kuan yan. Too good to be true. Ang atong premyo karon is coffee mug o earphone. Para sa cellphone. Coffee mug o earphone atong pa-premyo lingaw-lingaw ra gud kay panghatag man niya ato ra pong lingaw-lingaw ta. Hatag na sa mga suking dig paminaw. Sayo na gud kay pangutana. Pwede na mo? Number 0926-284-6347. Ako kubrion 0926-284-6347. Lingaw-lingaw ra gud kay nego manginom og kape inyong kaninyong gamiton pag maisudlan sa inyong templadong kape nga ang Cafe Mag dunay balitang tudo-tudo DYST 103.9 One Heart Radio. Day makita ninyo ng among nawong ay lang pod o kani kining tap-tapi. Agwantara lang among naw nga naa sa mag, no? Ngayon makitan. So, ang pangutana, kay hapit namang yuda magsaulog sa Charter Day anniversary diri sa Tanhay. Ikapila naman katuig ang syudad sa Tanhay. Karong Abril 1, pila na katuig ang syudad sa Tanhay? Sige. Ayaw na. Basta Abril 1 ang Charter Day. Panguta na pila na edad sa Tanay sukad kini na imong syudad. Gusto ka ba o preskong balita? Tuloy na ang radyo. Walay naminaw. Balitang todo-todo sa Ay mutag na idea ni Barangay Konsyala Bibit Bana sa Pulo og ni former Barangay Captain na Felix Barba, konfirmado udagan si Kapitan Felix Barba og Kapitan. Diya sa Barangay Pulo, no?
So, maayong buntag na ni former Barangay Captain Felix Barba. Unya advance sa fiesta diri sa may Barangay Tugas. Gapon adunay singing competition human sa parade. So, karong adlaw ang sakay kalikuan nila, no? Pizza DC 8. Gagapon akong nalanto sa Facebook. Then sa ato mga igsoon usab. O dia. Hello. Hello. Mayong buntag. Mayong buntag. Singalan na to, ma'am? Si Juan Pili Kuli. Ha? Pili Kuli. Siya ma'am, siya Pili Kuli. Kuli. Pili Kuli. Pili Kuli, nakadaog ka ma'am? Sir? Nakadaog na ka? Nagkaano siya? 25 years old mo, 25 na mo, sir? Tagasa man ka? Dara ko sa Pransang, atlas ko sa Marili, Elementary sa Juan ka na, Lumber Dyke. Lumber Dyke? Lumber Dyke? Lumber Dyke. Lumber Dyke? Lumber Dyke diri. Diri sa Barangay Nuibe. Barangay Oso, panis ako din, Barangay Oso. Asa ko ba? Lumber Dyke dyan? Ano na dia? Dali na diri ko ha. Bakuha na mo, nakadaog ka? Ipakuha, ako ipakuha sa akong anak, sir. Ha? Ako na ipakuha. Sa? Sa akong anak na si Gian Kilario. Gian Kilario? Oo. Nagsasabi ko lang, pwede doon mo? Kuli. Na, gano'n? Kilario man yung anak lang. Minyo na rin? Naminyo naman siya na Gian Kuli Kilario. Tingnan mo? Karon dahil, sir? Oo, kaya karon mo na pa mi diri. Kasi nga mo? Pili Kuli. Fili. Felicidad din eh. Ha? Felicidad din eh. Sa pagkalusos, gano'n. Apa na Felicidad yung ngalan niya, Fili ang angga. No, Felicidad Kuli. Congratulations sa Felicidad Kuli. Kuha niya dahil pakuha dahil yung sa tungalan. Ni, saya si pakuha ni masuk anak si Gian. Gian. Hello. Wala. Wala man. Mga silingan namin Tolman. mga Hindi pa si Marinaw kung balik. Hindi pa itong dialog balik. Hindi pa si wala siya group. dali na sa DYST So, sakto yan tubag mga igala, ika-25 na katuig ang syudad sa Tanhay. 25 years old ang Tanhay City. So, kinsa ito nga lang? Fili Kuli. Fili Kuli. Kaya, hindi naman siya matubag. Cancel naman. panahon sa lahat Naramas ng ulo na. Naramang ganis doon. Kining katuloy pa si Fili Kuli. Niya, kuha ang Gian. Ang Gian, ako isulat dire. Pero be sure naman, minaw karon pagkala sa iyong ID ID ni Fili Kuli o nimo Gian kay magani ato man ihatag. So, salamat kayo sa sponsor sa Coffee Mug, si Christopher. Sir Roderick. O si Consial Tikboy Salma. radyo maminaw O na sa earphone sa Shuma Silvas Shumay. Courtesy of Nasisa Abila. alang sa mga tanhayan So, may buntag di ay ni Kagawad Makoy Aguilar ato ang first councilor sa Barangay Tugas. Suksor siya sa ato ang City Palabra. Wow. Salamat kayo konsyal. dali Receive na sa mo ang designate DYST marketers. Si Ipak Mio, i-designate pa na ako na pala. Kung si mga ako ang Barangay Connection. Siya ang kanang marketing agent. Mayo. Nya salamat po kayo ni former Barangay Captain Tito Radan. Kaya mi sponsor ka ganina ibalag mi. Matod pa niya, kumusta mag inyong City Palabras ko? Sponsor ka? Amo to nga akong igama dali. Ako rin busis. So, salamat tayo tatlo. tala atong balik Good morning nga kuya, pa-greet ko Diaz Pansil Ubugon. Nga si Mama Maylin Sirna, Papa Brandon Sirna. Naga-birthday karon og sa duwa na ako kamangod na si Brandon Jr. Sirna og Daniel Sirna. Kanara Kuya Roy.
Daghang thanks. Chris. Na ang radyo So, wala na kita yung oras. Congratulations ni Philly Cooley. Waol ko ni Gian. kasayuran alang sa mga Uli, tanghayan. Kilario. Gian Kilario. Waol ko niya. So, magulat man din rin yung mga kay doon naman ni Barangay 8. So, magulat man din mga 10 minutos para mag-claim ni mo. Pero after 10 minutes, wala pagkamulan ka namin. Ugma na lang sa alasins buntag. Claim ang maong mag. Putisig ni Consial Tikboy Salma o ni Sir Roderick Ragay Digamo. Wata kita yung oras sa itong balitang tulo-tulo. Serbisyo publiko sa adlaw nga Merkules. Lagapon si Merkules ba pre? Karon. O Merkules. Merkules sa adlaw nga Merkules. Pitasi 8. Kuan deron, dispira sa barangay Tugas. Oh, pista ugma. Pista ugma. Ay si gagisip sa ipat kaniya kay misa siya. Imbita na si Pak Pre. Wala ko siya nag-imbitan kay busy kasi sa pag-market sa Liwa Este. Ito sa panis ba ng tulo-tulo. Ang laga ni ipak ninyo diya nga mulool ninyo mga konsyal. Ana ako gi-authorize na ko na muna akong i-designate nga marketers collector. Marketers collector. Pero ako may tingkuan ka na kung saan na pera coordinate through Facebook online. O niya kay si ipak mo ako ang gi-designate nga collector. Marketing ko na representative. Wala siya. Inihan niya ako di siya o gamay nga hindi nga. Ipirmahan ako, may. Collector officer. Salamat sa inyo pagpaminaw. Kumingon na gulay ko na muha og lagsa nga kay mabot gyapon na panahon kay ikaw ang larag mapapas ni kalibutan na kini ang tiog sa kabus. Anak sa urang disito patriamente sa lungsod sa Manoy dilak di sa barangay Noy bining siyudad sa Tanay. Salamat usab ni Kagawad Boy Gayo sa barangay Tugas. Aming kanunay o we trust in God o uswag taha. Ngalan sa mga kauban sa Technical Department o sa Soundstream Broadcasting Corporation, kinilang gyapon ang inyong alagad Roy Ibanez manamit sa pangingon. Ang pagkamatarong mao'y magabayaw sa usak ka nasod apan ang pagpakasala mao'y makapukan ining nasura di kasalamat.